Ang matag usa, bulahan kaayo tungod kay gigasahan kita o gitawag niining five senses. Kining gitawag nato og sense of smell, sense of sight, sense of hearing, sense of taste, and sense of touch. And we appreciate this gift of senses every time we use it. Kanang nindot kaayong ipaminaw og sounds kung nindot ang atong pangdungog. Ilabi na, nindot kaayong ipaminaw og mga marites kung duha ka nato kadunggan makadungog. Nindot kaayong ikaon if we still have this sense of taste. Nindot kaayo nga isimhot kung doon napakitay sense of smell. And other senses, we appreciate the giftedness if we still are using it. Kung ato pang gigamit, ato gayud nga madayeg ang Ginoo tungod niining kaanindot sa mga senses nga anaa kanato. On this 19th Sunday of the Ordinary Time, the Gospel reading also reminds us the other kind of sense we call sense of faith. Sa man kini, sa Ebanghelyo atong nadungog nga sa dihang ang mga tinun-an gipauna ni Jesus paglakaw, samtang si Jesus nagampo og sa dihang anaa na sila sa lawod, kalit nga mihunos ang dako nga hangin og hangtod mikuso-kuso sa ilang gisakyan nga baruto. And Jesus appeared to them and telling them, "Ako kini, I am who am." Peter, on his part, acknowledges Jesus. Ug mingon siya, kung ikaw kana Ginoo, palakta usab ako diha sa tubig. And Jesus invited him to come along with him in the water. And the story telling us nga naunlod si Pedro. And after Jesus saved Peter, mingon siya, "O Pedro, pagkajutay sa imong pagtuo, ayaw pagduha-duha na." By that, it gives us a lens that faith can only be seen, but the presence of Jesus can only be seen in the sense of faith. Atong makita o atong mabati ang presensya sa Ginoo pinaagi diha sa pagtuo. And we can truly appreciate Jesus' presence every time that we are tested and on fire. Nindot kaayo ang description ni Pope Francis sa usa sa iyang mga sinulat when regards to faith. Mingon siya sa usa sa mga encyclicals, "Faith is like a lamp that guides us into the darkness." Ang pagtuo kuno daw susama og usa ka suga nga mag-iwag o maghatag kanato og lamdag panahon sa kangitngit. And so, it is on this time that we are in tribulation, sa mga panahon nga anaa kita sa kalisod, that we truly can appreciate the giftedness of faith. Sa mga panahon nga kita gikuso-kuso, ug sa mga panahon nga kita anaa sa pagsulay, ug sa mga panahon nga anaa kita nagkalisod, it is then that we truly appreciate this giftedness of faith. Why this is much important in this Sunday? Because as we observe, sa panahon nga kita anaa sa kalisod o sa pagsulay, since we loses to appreciate this sense of faith. Usahay ang uban maglisod og pagmita sa presensya sa Ginoo sa panahon sa kalisod. Others, in fact, are looking and siding to the other ways. Instead nga, mangayo og panabang sa Ginoo, adto na hinuon mangayo og panabang sa lain nga mga santos. O kira og mga santos nga atong ilado, ang uban mangayo og panabang ngadto ni San Miguel Beer. Dili na siya labot sa mga santos nga atong giampuan. Ang uban adto mangita sa mga lain nga mga direction. That at times they loses the meaning in itself of this sense of faith.
Sa pangapanahon, like Peter in the gospel today, we truly can see the witness of Peter how he longs Jesus in times of his tribulations. And even Elijah in the first reading, sa dihang siya, gikuso-kuso sa mga nagkanilain nga mga lideres sa iyang panahon, he was looking for Christ in the sense of his faith. Sa dihang si Elijah, sa unang pagbasa, gipangutana o gikuso-kuso o gilisod-lisod sa mga lideres sa iyang panahon, he was looking for God. And he was looking God using the sense of his faith. Gipangita diha sa bagyo, pero wala ang Ginoo. Gipangita diha sa linog, pero wala ang Ginoo. But he never ended looking and searching for God until he see this in the lens and in the sense of his faith. The question is, of course, how we do appreciate our faith from time to time. Bisan dili lamang sa panahon nga kita anaa sa kalisdanan, but how can we build our faith from time to time and every day? Like how we appreciate and uses our senses, bodily senses every day. Maskin gani og di nato gamiton ang atong mga senses, but automatically mo detect kini kung aduna kini kanang ma-detect, like natay mapanimaho, mo-detect ang atong sense of smell. Doon na kitay makita, mo-detect ang atong sense of sight. The same as it is that our faith is also our guide every day as we are living and moving in the world full of tribulations and temptations. This is what Jesus in the first paragraph and in the first part of the gospel is modeling us how he lived his life always in connection to his Father. Si Jesus, human siya sa iyang pagpanarbaho, human sa iyang mga lihokon sa matag adlaw, gipauna niya ang iyang mga apostoles ug samtang siya nagpabilin ug mitungas ngadto sa taas nga bungtod ug nagampo. Jesus is reminding us and showing us that building and using kanang pagpahanas diha sa gitawag nato og pagtuo is built through prayer. Diha pinaagi sa pagtuo. Makaingon ta busy kay ta sa matag adlaw, daghan kay ta gitrabaho ug usahay kapoy na ang pag-ampo. But look what Jesus did every day during his time. From the early in the morning up until his last hour, he was full with schedules. Ayo diri, ate man dito, tangyaw, dito, and every day he do that, but always start and ended his day with a prayer. Para kanato unsa man di ay kining pag-ampo that helps us build our faith. For us to guide, I've realized that the simple interpretation for us to remember always with this prayer, I've realized nga para atong madumduman kini, kinahanglan lang jud nato nga hatagan kini og kahulugan as an acronym. Prayer, as it spells, is P-R-A-Y-E-R. But let me use first the root word pray. Ang E-R is the suffix. Pray could always remind us how it is important because it always stands a personal, P for personal, R for relationship, A always, Y for Yahweh. Pray is a personal relationship always with or for Yahweh. Yahweh would represent God. Mao dayon kada adlaw magampo kita tungod kay we are building a good relationship with God and to the Father, which truly appreciate us the giftedness of faith. Muna nga kung di na ta magampo o di na ta ganahan magampo o makalimot na kita pagampo, we loses also this giftedness or seemingly we loses to appreciate the giftedness of faith.
automatic mawala. Kay di naman ta, nakalimot naman kita diha sa atong pagkonektar o paghatag o building of connection to God. This is what Jesus in the gospel is reminding us and showing us, that every day He never loses connecting to His Father. Every day, He always calls and connects and reports to His Father. All of those things happened to Him. May it be joy, may it be sad, may it be success, may it be failures, everything. He did it and say it to the Lord. Today, we also are reminded that we have this giftedness of sense of faith that should be nourished and established in what we call prayer. Personal relationship always with Yahweh. And how is this ER to complete this action word of prayer? ER would mean should be part of everyday routine. Prayer is a personal relationship always with Yahweh, which is an everyday routine. We should never leave, and we should never forget to leave, rather, without a prayer every day. There is a saying that goes, losing a prayer in a week make a person weak. Kung mahikalimot kuno kita diha sa pagampo sa usa ka semana, makahimo kanato nga magmaluyahon. Losing a prayer in a week make a person weak. My dear friends, today on this 19th Sunday of the Ordinary Time, we are again reminded on this beautiful sense of faith that we received as part of Christian faith during our baptism. And may we realize how good to see the Lord in all times, not only in times of tribulations, but most, I believe, in times of tribulations. Kanaang gasa sa pagtuo, pinaagi diha sa presensya sa Ginoo, atong mabati og anaa kanato, dili lamang panahon sa kalipay og bisan sa kalisod. But the challenge is, of course, to see this presence of Christ in times of tribulations. Kay lagi usahay, lisod natong makita ug ma-appreciate ang gasa sa pagtuo sa panahon sa kalisod. But we can always build this sense of faith in a day-to-day conversation through our prayers. And I say it again, prayer is a personal relationship always with Yahweh, an everyday routine. Amen.